Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniligi po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay galangan Lunes o gapit sa 1 na. Buwan sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Unang adlaw mahigala karon sa buwan sa Hunyo. Opening salvo sa atong mga iskutanan karon nga buntaga mahigala. Bagyo nga si Duming ni Hinay og Jutay ang pag-irog apan gipabilin ang gikusgo niini. Nga naa sa 655 kilometros silangan amihanan sa silangan nga bahin sa Ibayat, Batanes. Straight to the point. O karong adlaw mahigala medyo atong makita mo bita-bitaha naman siguro ang kahimtang sa panahon. No, at least katong bagyong Duming mahigala wa maka ingon ta mahigala nakatandog nato buyag mga sukit ti pabinaw. O ginaot mo ta nga ang mga kahimtang sa panahon sa pagkakaroon mahigala nga mo haom in taon no sa atong panginahanglan labi na in panahon sa krisis. Di lang taon ta hamukon mahigala sa mga kahimtang sa panahon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa lungsod sa Madridihos usa ka mananagat ang naigo sa kilat ug namatay. Straight to the point. Kata sa nagpagtagad do butaga mahigala samtang sa pikas bahin 18 ka mga individual ang gisita sa kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo subay sa reklamos publiko sa ilang mudos. Si Mayor Nestor Archival mismo mo'y nakasakop gyud sa ilang pagpangilad matod pa mahigala gamit ang mga produktong sabon. Straight to the point. Ang mga lalaki nga mga Tagalog ni mahigala matod pa, ang pinulungan mohagad una sa ilang sabon nga libre. O kung imo nang tubayan, diha na sila mamugos nga mopalit ka sa ilang sabon. Iyaw sa style ni mga kagalaan. Kunuhay tintalon ka mahigala mo gamit silang sabon kay nindot kuno ilang sabon. Sa dihang mutubay na kay istorya, di na ka maka-eskapo, di na ka mahigala magkabalibad kay pugso na kas pagpapalit. Straight to the point. Aton hatagag pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga kaigalaan, at sa ipakita ro totood no ang video labot ini mahigala ang pagsita ni Mayor Archival mismo. Pagkasakop niya ni ining mga mamaligyag sabon mga sukit ti paminaw. Unya paghiman-himan pa mga higala mamugos di ay nga mopalit juga sa ilang sabon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Vice Presidente Sara Duterte mo'y mudaog kung himuon ang eleksyon karon alang sa pagka-presidente base sa Pulse Asia Survey. Straight to the point. Samtang nakakuha sab kini og taas nga satisfaction rating sa Social Weather Station Survey. Straight to the point. Ang rating sa presidente gikan sa plus 28 sa milabayng tuig karon mahigala mas ni taas pa og plus 29, positive 29. Og imo ikumpara kang Marcos sa milabay nga November, pareha mahigala nga buwan. Kang Marcos sa milabay nga November, negative 3. Negative 3 na tundaan. Ang kang Sara mahigala positive 28. Karon ang kang Sara, mga kahigalaan, misaka pagyug usa, positive 29. Ang kang Marcos mahigala ni tibugsok og negative 15. Kini mahigala nga survey dili ni ato no sa DYHP kundi dili survey ni sa SWS, Social Weather Stations. Unya ang survey sa mahigala labot sa kinsay mong pilion pagka-presidente kung election karon, survey sa Pulse Asia. Kining ato lang ning gisgutan, ato lang gi-quote kanang duha ka mga survey firms kay dili ni ato, dili kita mo nag-research ani. Ila ni busa ato lang gi-quote mahigala sama sa gibuhat sa mga lain nga mga media outlets sa newspapers. Nga ilalan sang gi-quote mahigala kining survey sa SWS o sa Pulse Asia. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga higala, Vice Presidente Sara Duterte gipaabot nga muduso karong adlaw sa iyang tubag alang sa Articles of Impeachment. Karon usab ang katapusang adlaw sa napo ka adlaw nga gihatag kaniya alang sa pagduso na sa iyang tubag. Straight to the O point. karong adlaw crucial kayo mahigala sa Senado. Gumikan kay within this week
Karon ng adlaw nga Huwebes, musugod na manghigala ang investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Unya dunay subcommittee nga gihimo nga si Senator Rodante Marcolita mo'y gihimo mahigala nga mo'y dumala sa Senate Blue Ribbon Subcommittee nga mo focus lang sa flood control anomalies. Straight to the point. Reklamo mahigala si Tito Soto. Iya ko nung kwestiyonon ka na maong subcommittee mga kagalaan nga dad-o ni Marcolita. Straight to the Di point. mo sugot si Tito Soto mahigala nga mapadayon ng investigasyon mga kagalaan sa flood control. Straight to the point. Karon og mailog ang liderato sa Senate. Nandi madayon ang giingon nga flood control investigation karong adlaw nga Huwebes sa gikatakda na ni Senator Alan Peter Cayetano. Straight to the Kay point. malagmit kung makuha o balik kini mahigala sa minority, malagmit nga ibalik si Lacson sa mao mga higala nga komite. Straight to the point. Ato na hatagag pagtagad lubutaga sa atong paman-uman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to So the sa point. 13 ka mga membro sa majority block kinsa ka nila ang mada. Labi na karon mga kagalaan nga grabe na gyud ang pressure, ha? Mo na giingon mahigala ni Alan Peter Cayetano nga gipanghulga na sila, gipanghulga na sila mahigala nga pang kasuhan, pang prisuhon. Ang tambal ra gyud ana nga mobalhin lang sila ngadto sa minority. Na para nato, no? Atong baruganan na kung tinuod nga na ay mga sa ni sila pa sa kanog kaso. Manubag yun sila, accountable sila sa katauhan. Pero dili lang po mga kagalaan nga ingnon ta kumubalhin sa minority, wa mo'y kaso, kay nagpasabot man na mahigala, ngilad kay na, no? Ngilad kay na, kay mabutang mga kagalaan nga, wa gihapoy accountability dahin sa to pa, ang kinsa may pildi ana, ang katauhang Pilipino may pildi. Nga naman, akong tinambano na, but ipasabot, balhin mo diri sa minority, kay wa mo'y kaso, og namo da sa majority, delikado mo, mga priso mo, ipambalhog mo sa bilangguan. Nganong pildi man katawang Pilipino na day? Kung kaso ganit kaso, minority o majority kaso, kung tinuod magaling ganit kaso, alang sa accountability sa katauhan. Kay kung imong anaon nga, balhin mo dos minority, pero mo'y kaso, buti pasabot, nganong pildi ang mga tao, padayon ang kinawatay, mali-malitang kwarta, kawat lang kawat, basta kauban lang mo sa kinawatay, way problema. Simple kay sabton, may but pasabot mga higala, ha? Unsa man yung mali-malitang kwarta? Unsa man itong gisulti sa 18 Marines? Unsa man ito may galang gisulting Lacson pagprimero? Nga nahilom si Lacson may galang nga naana sa doorstep sa Malacañang ang kinawatay. So kung imong inon, balhin mo dali para wa mo'y problema, og namo diha, kasuhan mo, panggukuron mo, pangapriso mo, pilde ang katawhang Pilipinhon. Ang atong maluganan maok, bisag kinsa nila. Kung nakasa, pasaka ang kaso, manubag. Minority o majority. Kay kung imong inon, ari mo dali, kawa mo'y problema, but ipasabot mahigala simple. Kawat lang kawat, padayon lang mali-malitang kawas, sa kauban lang tayo kinawatay, way problema. Ato ni hatagag pagtagad no butaga mahigala sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan imo bati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.